and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Giabi-abi ni Hubita ang inahan ug anak. Si Emily ug Noring labyan usab ang gibating kalipay ni Michael pagkakita kang Emily. Bidayeg usab si Estela sa dalaga. Samtang nagpaabot sa giorder nga pagkaon, milihok ang mga katabang pag-atimana dito sa lawn. Gisugo usab ni Esther si Patrin pagkuha og bino og dinhi. Itsuraan iyang girlfriend. Nahibaw ba ka na si Emily nga kaliwat sa demonyo ang amahan ni Michael? Rapist? Kriminal? Kung may pause siya ni ini, may gugma kagyapon siya ni Michael? Nahibaw ko nga pa siya masayod ini. Labing siguro, wa good siya kasayuran. Ug natural na lang, nga dili gud mo tugan sa tinuod si Michael. Salamat. Nakita ko nga malipayon akong apo nga mianik yun si Emily. Naa sila sa sala magsulti. Mulahos na dayon ako sa silong, kaya tumanipahimutan ang mga pagkaon. Mutabang una kong atiman. Madam! Oh, Madam! oy, Tring. Nagkulis maot magod ang naong mo. Aguhoy, daoy, madam. Si Ma'am Estela, dili kayo papalibad. Pakuhaon gayon akong dino. Upat ra ba gayon ko no kabutilya? Unsa? Ay namugos gayon. Ipadala dito sa loan, aron ipahimutang. Eh, hain man siya kay makiksulti ko. Tuas tiris, madam. Nagbarog-barog dito. Naglanto tingali sa mudalas pagkaon. Ay, makiksulti ko. Ayaw pagkuha og bino, ha? Tingali ako'y kusukan, madam. Kay imong rubusiya nga. Pahinungod ko no sa imong birthday. Ako na'y mahibaw. Kanaog na lang dito sa loan. Aron tabangan to studing. Sige na. Ibaw ka, Emily. Huwag kabutangan sa gibati kong karipay nga niya ka. Himpit na nawa ang akong kahibos. Mipasabot na ko ni mo nga nung mi-check out mi. Unang rason nga madak-an si mama sa among bill sa ospital. Maikog mi kang lola ni mo. Okay, nakasabot ko. Okay na si tita sa atong relasyon, no? May kuya gid siya din mo. Misabot na siya sa atong relasyon, Mike. Salamat, Emily. Pero kinahanglan kit na mo tapos ko sa akong pag-eskwela. Hangtod ka, mo na importante dili ba? Natural. Kinahanglan yun. Kung gusto kong ikahatag sa atong umaabot nga mga anak ang mayong kapaw. Unsa na ko ning gisgutan nato, oy? Umaabot nga mga anak? May kani kay wa makadungog si mama, ikaw gid ay. Ano di? May dautan ba ko sa kong gisulti? Wa man tingali, di ba? Niya si mama pa dong din Oo, to na. Ma, diin man ka ma. Nawa man lang ka. Nalingaw kog tan-aw sa ilang mga pictures. Sa dagko nila mga kwadro nga gisabit sa bumbong. Di ay ba, tita? Puros mga hulagway ni mama nimo ang akong nakita. Batan-on pa siya sa maong hulagway. O, gwapa kaayo si mama nimo, Michael. Salamat, tita. Kung makadungog si mama sa imong pagdaig, siguro ko nga malipay siya. Ngano wa ka may hulagway uban kang mama nimo? Kuan, batanon pa si mama niya ng mga pictures niya, tita. Di ay. Emily, taod-taod na ta dinhi. Wa na ba yung tao dito sa ato, anak? Ug basin og to asin ninang nimo. Gingnan ko siya nga ibalik ko ang gihuwaman kong kwarta. Wa man gid kuha ang pagbalik ni madam ang kwarta. Nagkasulti na mo si Michael. Sige na. Pabilin una mo, tita, please. Birthday man ko ni Lola. Bitaw ma. Mauwaw ta oy. No. Tita, way laing bisita si Lola o mama. Nalipay magaling ko nga labi na si Lola nga ni amo. O atol pag yun sa iyang adlaw na tawahan. Please, tita, dinhidan ko na mo, okay? Ma, sige na ma. Ni naman kita. Tita, please. Sige.
Niya naman tuod ta. Pero dili lang ta magdugay din ha, Emily. Michael, magpahibaw lang kung daan nimo ha. Nga dili lang mi magdugay din si Emily. Kay gikan mi din muhapit pa mi sa pagpalit sa iyang tambal. Oh, yes. Okay, tita. Og, thank you, tita. Nga, misugot ka. Oh. Layo ang iyang pananaw. Ugwa ka matikod nako. Estela, Day. Estela. Ikaw di ay, tiya. Gikasulti ko na ang matod sa akong gi-order nga pagkaon. Ug padoon na sila din, tiya. Usbon ko, tiya Joveta, happy birthday. Pikas aping be. Wishing you more birthdays to come, tiya. Nga magkauban taghapon. Ha? Ay, nga na ba ang nakasulti ka magingon ana, Estela? Unsa man di ay, natural. Ni amang gyud ko uban nimo. O, tiya. O, dili ko gustong mawa ka sa ako kinabuhi. Dili gyud, tiya Joveta. Palabihan ko pang mawa din niya ang akong anak nga demonyo. Estela, utag buot. Wad anak ka na si mong huna-huna, day. Dili maayo nga maghiskot ka anang butanga karon kay birthday baya nako. Ay, dili ba? Ikaw pa mismo ang nagpahinumdum nako ning adlaw? Oo, di ay. Tiya, sorry, tiya. O, ni aunta ko'y ihangyo ni mo karon, Estela. Unsa ka na? Isulti ka ihata ko, tiya. Unsay pangayoon mo? Hunugin na ang makahubog nga ilim noon. Labi na ning hikayo na nga niya ang hinikukma sa imong anak. Sabta ko, Estela. Og palihog lang, kaluy-a ang imong kaugalingon. Estela, ha? Ayaw ko din sa mga butang nga makalipay na ako, tiya. Estela? Sige, mo inom, manggid ka. Pero unya na lang kunwa na ang mga bisita sa imong anak. Ug anhi lang sa taas ka mag-inom, ha ba? Ako ning kaugalingon, tiya. Oh. Ug ayaw ko buti sa gusto ko. Leche. Kisingkahan ko niya. Mitanaw sila nako. Ang inahan ni Emily ug si Emily. Nakadungog sila nga nasuko si Estela. Michael? Murag nasuko man si mama nimo, Michael. Gikasukan niya si lula nimo. Mike, ngano to si mama nimo? Okay. Kanito na. Makiksulti ka na, Lola. Okay? Michael, murag wa sila magkasinabot si lula nimo. Og labihan ang kasuko sa imong inahan. Adto na lang kami si Emily. Tita, please. Unya na. Sige lang. Makisulti ka na, Lola. May kabagi alam tingali si Mama. Excuse ka na di, ha? Please stay una mo, Emily. Tita, kanito lang tayo, okay? Ngano ka, Manong? Kalit man siyang nasuko sa lula ni Mike. Og lain paminahon ang iyang gisulti. Ngadto mismo sa iyaan ni Michael. Birthday para bagyod ni Madam Joveta. Unsa kay kilalisa nila? Kalit man kaayo. Maayo pa man to siya ganina nga may atubang nato, di pa, ma? Anak, may tinaguan nga batasan ang ilang pamilya ni Michael. Mao ka rin na matikdan ako. Labi na sa iyang inahan. Ma, ayaw ko dayon paghukom. Ambot lang ha. Basta mo ni nasabtan ako. Labi na gyud sa iyang inahan. Si Estela. Lola, ang sa'yo na itabo ninyo, Mama. Ay, ipasabot ko unta nga dili mo inom ning higayuna kay may bisita ka. Naibaw na tas iyang batasan ug makainom. Naikog ko nila ni Emily ug sa iyang inahan. Nakadungog na bagid sa pagsinta ni mama mo nako. Dipugnan ko na ba sila sa Emily, Lola? Ako ay mo pasabot nila. Ayaw ka pala ka. Sultihan ko sila sa hinungdan sa kasuko ni mama mo. Tungod ra gyud sa pagpukong ko niya nga dili mo inom. Paita, babayhana. Dali apo, makigsulti ko nila ni Emily. Ako imo pasabot. Lola, please.
Ayaw sulti sinungdan na sa pagkontra na ko ni Mama. Please lang na. Dili pa karon panahon. Nahibaw ko, apo. Ug di na kinahanglan nga pahinumduman ko nimo. Dali na, pakigsultihan ko sila. Ayaw na lang ikanaog ng ubang silya og lamisa dong. Diha lang na dong. Pila ra kabuk bisita nila. Gusto na ni Dinet. Mga pagkaon na lang hinoon. Oy, tudeng, tabang atibas pagkaon oy. Hay mo'y panmutang ang gisugo ko nimong bino, Patring. Kuan, ma'am. Ngano nagkuan-kuan ka? Ah? Hay magisugo ko nimong bino. Gibadlong kong tiya nimo, ma'am. Kinsa nagsuhuli mo din ha? Patricia? Si Si Jovita ba? Kinsa nagsuhuli mo din Tubag ako! Ikaw, ma'am. Pwes ako ito mana, ug dili siya. Kuha dito. Pagdali! Oo, ma'am. Mga Estela, please lang na. May bisita ko. Atake ko pisag kamay na lang sa imong respeto. Please lang ba? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!